Ang RMN Drama, budalit kaninyo ni Ining Sugilan ni... What's your name? Cecilia. You sure should be good in bed to our thousands? Let's do this. Makuha mo lang ang akong posisyon sa kumpanya kung pakaslan mo siya. Unsa? Ha! There's no way! No pakasal ko sa sama niya. Ako. Andam ko mo pakasal niya. Buhiin ako. Pasag di kong pangitaon ang akong kalipay. Never. You are mine. Gikan sa tumoy sa kuko sa model, hangtod na sa tumoy sa buhok. Ako, Cecilia. Kung dili ko ni mo buhian, pues, higugma ako. Wake up. Buutan, masinabuton, maanyag, ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, Recording Editor Randy Tayan, Soundman Aldwin Dali na. Nagtuog ng tanan. Nahadlo ko, Conrado. Salig na ako, Alicia. Di lagi ta kapasagdan. Pero, Gikapoy ka na din sa bahay sa kupanan. Dili ba? oh, pero... Dali na. Uban ako. Ana. Oops. Yan ako sa gawas. Dali na. Ang bakarias pa rin. Mahadlo ko. Dali. Saon ta ka. Mahadlo ko. Di lagi ka maunsa. Salig na ko. Saon ti ka. Sige na. 1, 2, 3. Ambak. Oops. Nakita ni mo. Nasaot na ka. Natutukan ta ka. Okay ra. Basta, sugod ka ron. Ako rin bahala ni mo. Salig na ako. Tanan? Asam ta paingon. Bisa nasa. Ikapoy na ko linakaw. Ah, sige. Mamawayan na ta din eh. Lingkod sa tadinis na plin. Ngit-ngit pa man sad. Pahuway sa ta. Diri oh. Diri, lingkod tupad na ko. Kuyawan kapag ikyas na to, no? Pangitaon na to ang akong papa. Ingon man nga akong mama sa una, sa buhi pa siya. Nadato ko no akong papa. Unya kung makita na nato ang akong papa. Adto na po yung uban niya. Kaya wala naman kay pamilya, di ba? Patay na akong lolo o lola. Wala na ako makita sa kanang akong mama. Gibiyaan man ko niyang lola sa kamay pa ko kay manarbaho ko no siya sa Manila. Oh, sige lang. Kung makita na ko akong papa, makita na ko si papa, kami na'y bahala ni mo.
ko ba nimo sa imong papa? May imong tawag na takaw, kuya? Unsa? Di ko eh. Nga naman, Kay, basta. wa man ko'y igsuon. Ikaw na lang. Dili lagi ko. Hindi ka gusto makigsuon na ta? Dili. Ako, gusto ko. Ayaw. Di sad ko gusto. Kaya nga naman, Basta. Oh. Nga nung hilak man ka. iimo na sa dunya kong biyaan. Dili lagi. Promise. Huwag ko yan masulti niya kani adto ang rason. Kung nga nung dili ko buot nga tawgon ko ni kuya. Well, mga batanon pala mo niya ito, di ba? 15 anyos pa lang ko niya itong higayuna. Samtang 13 anyos pa lang si Alicia. 51 nagatuig ang nakalapay. Og hangtod karon. Gihandog mo pa gihapon siya. Oh, Jessica. Mama, I have to go. Dili mo balang tiwason sa pagpamati ang imong amahan sa iyang sugilanon o ba ni adtong ginganlan og Alicia? Next time, maybe. I have to go. My patients are waiting. Bye, Pops. Mwah. Bye, Ma. Don't forget to take your meds pa. Really, Conrado? Lakit ang atong mga anak. Imong pahibawon how your heart still belong to that woman and not mine? Jessica, nasayod ka. Oh, wala sayod ko. Nasayod kong hangtod karon. Naghandong kagihapon niya. Ikaw, nasayod ka. How jealous I am to that woman. Oh, come on, Jessica. Nagsilos ka sa babae nga dugay ko nang wa makita. Pero kanunay nimong gipangita. Jessica! Tell me, Conrado. Unsay mo buhaton kun og galing ikakita mo siya pag-usap? Are you going to leave me? Jessica! Oh, I have to prepare. May business meeting pa ko at 10 a.m. today. Tabi yun na mo. Wa niya itong bagha ang akong pangutana. Ma? Kasayagong may kunutan ng imo agdang. It's aligned to your forehead. Having a fight with Babs? Sa iyo hagod. Unsaon mo pagpakig-away sa tao nga dili gani makigharong sa pagpakigsulti nimo? Yeah, right. I have to go. I'm getting late. Take care, son. I knew it. Maptagi ko traffic. I should have left earlier. Kinigit si Mon ang nakaingon. Nalapagyapan ako sa mga inang kagabi. Sir! Saan pagita? Ibutan sino altar? No, thank you. Ay, sir, kung may altar no, mahimaman na mo yatag si mong mama. O diba? Sa imong uyab. I don't have one. Kay uyab? We, sa imong kagwapo? Naagid na, uy. Walang kay angkon. Ihatag nun ni si Mohang. Wa angkon na, sir. Oh, miss, pwede mo pahawa na kaya kaya mo go na. Sir, ihatag na ko ni mong barato. Sige na, sir, para palit man din akong bugas, sir. Wapo, unta. Kuripot lang. Nindot ba kayong auto? Nya, kahit kayong padugon. May lamit awan na, uy. Si Sinya! Day! Mamali na ka na! Ato ta dito, oh! Shh! Daga nagkakalin? 80 pesos ra, uy. Udto na, Pinalala ko mo pa uli aron makapalit og bugas. Tingaligi ko to nga si nanay. Ay, gamay na lang kanyang baligyan ako mga candy o chichirya, uy. Nyawa ko lang ikabali o palit.
Naanan ako og gamit ang akong kita alang sa tambal o konsumo namo ni nanay. Ay, paita na tong pobre, no? Kayod tatamas kinhawa, pero nagkalisod lang yapon ta. Pero ang mga dato, kamay liho ka, pirma-pirmas papel, unya tabi-tabi sila mga kasusyo, kwarta na. Unfair kang life day, no? Si nanay akong gihuna-una, uy. Kinalang siya ipatanaw pagbalik sa doktor, pero umang ko'y kwarta. Ay, kabala ka, day. Kaya na ako'y bagong racket. Kung mo kita gani ko, ani, iksanta ka. Ganun pa na akong kinahanglang i-review alang sa mga proposals. Hapon na. And I hate bringing work at home. Yes, Mon? Hey, don't tell me gapag na sa opisina ang tutong oras ha. Ano lagi na yes? Biya na diha, apas diri ila Noel. Yami diri ron, ug sa uban tong mga barkada. Labal pa nga kung sa tong hangout last night. Napaso na ko ron, okay? Wow, pare, you don't wanna miss this. O, sabag ka na, ha? I have a Brazilian here. So, you're coming? Ang tubig na inom sa Salamat, Dak. Kunwa na unya ko. Isaad na akong dili mo pasakda ng imong kaugalingon. Ayaw pagsultik sa mga anak, nay. Dili ko ni mo mahimong biyaan. Ipadoktor ta ka. Patambalan para ang imong sakit. Basta kay makakita ra ko og kwarta aron ka operahan ka. Ayaw na, Nak. Dili na kayahon sa akong lawas. Nay, Conrado. Conrado? Kinsa siya, nay? Siya ba ang akong amahan? Si Conrado? Suod ko siyang ikala ka ni Ato. Pangitaas siya. Dili ka niya pasaktan. Nay Alicia, pagpakabas kog upali ka. Kitang duha ang mangita niya ba? Day Cecil! Abiyot na, Day! Kadiyot ang nay ha, abrihan ako sa Connie. Ganahan man ka kag-extra income. Hindi sige na uban ako. Kung sa club na imong racket ron, dili ko Connie. Ay, dili lagi. Mag-waitress rata. Waitress? Asa? Hey, bro! I knew it. Dili gid ka makabalibad kung babae na hisgutan. Come here, bro. Na sila sa rooftop. Brazilian, ha? Sigurado ka? Yeah, 100%. Kini, Kini iilis mo si Nina. Unsa man ni? Uniform. Ang tanawa, parehas na no? Connie, kamong pukod ini. Sus ay, waitress man taron. Ano man ang uso ron? Kita ka? Mansyon ang atong gianian. Mga dato atong servisyohan doon, Day. O, man lagi mga tao. Exclusive man nga party. Ugta sila sa rooftop. Busa pagdalik ilis diha kay manakan ang katagid po. Paabot na to na itong akong amo ba ya? Bro, it's the party. I will. Excuse me first. May ito lang ko. Suit yourself. Magpili kami sa asa na mga babae niya sa kinibayan. Have fun. What did I tell you, bro? Look, Brazilians. Dali, atong dulon. Naunahan na ito sa atong mga barkada. Nakapili na sila. Let's go. Ako na puwa. Tila ko tayo pang ilang mga beauty. What? Ang mga gwapa na? Mga mimis kayo. Ano ba? Uglawas pa lang daan, bro. Makatuog sa laway. Daghan akong nakama nga mga sama ng mga dating. I want something new. Something enticing. Unsa? Sige, pangitaan na ka. Huwag ko na kitang babae din karon nga nakapainteres na ko. Wanna bet? 150,000 para sa mga babae. Sure, if I say yes to that girl. Deal! Hala, ipagdali ko no diha. Day, mubukin yung gisumbog na ko. Uy,
Iwa ko maanad ini. Ay, sus, karon na na, oy, dali pa. Dali Mubalan pa. na lang ko sa akin, pwede na lang ko mapadayon. Ay, habang dali. Magkasabaan ko, oy, dali na ba? Ayaw lang ko guruya. Uy, paulit na lang lagi ko. Sige na pa. Ni, ta, mapaulit pa ka? Kwarta na ni Day. Dali na. Uy, ay! Ay! Hala! Awo, nakadampag ninong ta. Sir, sorry, sir. Sorry, sir. Wala mo tayo, ah. Waitress mo karon din eh. Siyara, Yes, sir. sir. Ha? Sorry, sir. Day, adun ako. Ay, huy, ay kong biyai ba? Miss, wait. Sir? May offer ko alangin. Ha? May offer kong trabaho alangin. Ha? Kini, mauna ni Day Gracia na ni. Ingnan bito ta kang makakwarta taron. Sir, sabi na trabaho, Papila, sud ko na, sir, B. Kauban man miro din niya. Mika man po, may papila ko, sir, ang trabaho, sir, B. No? Siya lang. Ha? Ay, sorry, bakante. Nasa di trabaho, sir? Escort. Ha? Escort? Kanang presa ng bodyguard nga mag-escort sa amo? Sige, tado dayon. Sayon, ana, ako palang anay. Mauhaw ko, sir. Nagbalibod, kwarta niya. That's exactly what I want. A shy girl. Nakasiguro kung malingaw siya sa mong type. Isus, day, kanang mga tiguwang. Dali na kayo ng lingawon. Imo ra na siyang istorya-istoryahan. Wa na lingaw na na. Hay, mang tiguwang nga iyang escortan, sir. Tiguwang? Of course, dili siya tiguwang. Bata. Anak o dato. Nope. Ay, unsa di ay, sir? Nakita mo ng laki nga nagtalikod nag-atubang sa gawas. Kana siya. Ha? Dili ko. Usa ka gabi lang. And I will pay you big time. Day, sugot na yun, day. Big time ko, no. Pila, sir? 50,000. Tinuod? May job ka na, di ba? Ay, sir, NBSB na, sir. No boyfriend since birth. Shit! Tinood? Naman! This is interesting. Ay, nga na lang nangutan naman ka na, sir. Active din as qualification? I just want to know that. Gusto kong makasiguro nga limpyo ni Bayana na ikauban sa kong gala. Tingalig, masira ko niya inikaw man. Ako pa hinungdan, di ba? Time pa road, sir. Time pa sa hasira. Nga nung masira man, sir, magunsa din sila. Well, of course. Sobrang baton sa babae o lalaki kung mag-uban sa kwarto. Tibok gabi, di ba? Connie, adto na ko. Sorry, sir. Dili ko interesado. Adto na ko. 100,000. Sir, ako lang, B. Dili ko ibalik ang akong pagkapapay. Dubliho na ko. 200,000. And that's final. Oh. Come to think about it. Dili ka makakuput sa mong kantidad in cash. Sa tibuok mong kinabuhi. Sa pamanarbaho lang ug ultimo nga sama niini. And besides, dako kining 200,000 for your virginity. Oh. Kung makuyab ka, ug yatag mo ang imong pagbabahay sa imong gigugman, dili ka niya bayaran ug sama niya ning katidara. You will give it for free. Dili ba? Kansi ka? Sir, kadiyot lang, sir, ha? Manager, bitaw, aning niya, sir. Magsulti sa mi kadiyot, ha? Kumbinsiron sa anak ko kung mugo ba mi aning kantidara kay kuhaan pa birin akong porsyento. Kadiyot lang, sir, ha? Dili ko, day. Dili ko. 200,000 na, day. Instant. Usa lang kakapi, makuha na nimong kantidad nga dugay na nimong gipangandoy aron maoperahan ang imong nanay sin kasing-kasing. Connie. Chance na nimo. Mapaoperahan na gyud nimo si Nanay Alicia. Mo nimo gusto, di ba? Connie. Unsa man? Is it a deal? Sagot na! Ibalik kung akong kaugalingon. Ay, lag ko na ang imong ibaligya. Una-una lang nga imong pabaylo ag kwarta para sa imong nanay. Connie. Sir, okay, sir. Sugot na mi. Unsa? Connie. Sir. Okay, deal. But first, you have to change your clothes. Ha? Pag-ilis og something sexy. Something elegant. Ay, unsaon mapag-ilis og ingon ana, sir, nga pag anhin na mo dinhi nga nagsul-ob ra man taon ni karsones og t-shirt, wa man makahibaw nga ingon ini pring mahitabo. Kanina lang kong uniform na mo, sir, sexy man eh. No way. You can hear that? Wait here. May kuhaan ko. Stop. Time pa. Kinahanglang manigoro mi. Money down. What? Ano man gid na? Kanang magpa-cater ka mo, down man gani gid ka. Kini pa ka ha? Down sa. Sigurista ka na. Kadiyot. Pirmahan ko na akong chiki. Di mo dawat chiki, sir, oy. Di mi kay baw ana. Cash amo. Look, girl. I don't carry that much cash with me. Only check.
Here. Nia, 200,000 pesos. Di ni mo untol, ha? What? Pabuta ko ninyo kadiyo din eh. Ubalik ko na yan. Kaumot kit sa baho sa kwarta, uy. The best. Kita aday? 200 nga malabo. 200,000 pesos. Pailisan ta dayon ni ugma, ha? Og madana nato sa doktor ang imong nanay. Aron mapaoperahan na nato. 200,000 alang sa akong pagkababae. Alang sa imong nanay. Connie, Hey, bro. Abi ko mag-share ka lang. O sabi nito kaya niyo? Finding your girl. Posible. Well, luckily, nakita na ko mga babae na definitely dili ka makabalikan. Kaya kung dili ka, by all means, ako ni Mena. Really? Asa? Bayriyon ako sa tong pusta. Kay nakabuno pa kong inigdako aron makapatando lang ining bayana. Really? Really, man? Well, what if dili ko ganahan siya mong babae? Imposible. She's like an angel. She's moved to perfection. Kung wa pa lang ta napustanay karon, bro, ako na ning bayana. But of course, I don't want to lose this game. So, I have to wait for now. Pero kung manin niyo, bro, kuhaan ko mong babae. Dadon ako siya somewhere nga kamiran duha. Kanang way makadisturbo. Wow! Kaangayan ni mo sa sinina nga gipasulob ni sir ni mo day. May samot jud kag kaputi. May hulma pa jud imong lawas. Kiraag porma niyo day oy. huot, uy. Di man good. Anak man jud na good. Haklap sa lawas nga design. Ay, nana siya paingon din ni si sir ay. Ug may kauban na siyang. Hala ka gwapo. See ya, bro. Kita na ako niya gikan sa kong tiil, paingon sa kong naw. Are you ready? Ha? Let's go. Amping day! Enjoy! Sir, hinahinaya lang na ako, amiga, ha? Asa ta paingon? Where do you think we're going? Oh. Shit. Late ako sa mong dinner ni Jude. Pasado alas 9 na. 8:30 ang among sabot. Mula sa ko sa restaurant ng hotel. Wait. Nagkaila ko ng lalaking nagbarog at ubangan sa elevator. Ug may kauban siyang babae. Si Andrew ka na. Get in. Oh. So na, it's about to close. Hey, don't tell me nga. First time ni mo nakasakay yung elevator. Why are you closing your eyes? O, nagpangupot ka ba diya sa handle? Malipong ko kung masakay kong ingon ini, sir. Andrew. Sir Andrew. Just Andrew. Andrew. I'm sorry, darling. I'm late. Mwah. Ay, nalangay ko. We have this conversation with Dad, and, mag-stress. He wants me to settle down. But of course, I told him, hindi pa tayo ready. It's okay. Dili pa sabi ko dugay nga naabot. Nadali sa bang operation ka kanina. Alas 7 na ako nakagawa sa operating room. Okay, let's order. Naka-order ako para natulwa. Oh, I'm starving. good. Sinyasan ko lang ng waiter to serve us. Waiter! Psst! Do you know that we're on the same hotel with your brother? Si Andrew? Huwag may kauban siyang babae. What's new? Well, yeah. I'm just saying. Nagplano ka bang magbarog lang dati mong gabi eh? Ha? Get inside. Now.
Feel comfortable. Ano siya mo gusto? Whiskey or vodka? Ha? Mag-order ko katong mainom og bakaon. Di ko gusto kong gutomon ka. In between our sex. Oh. You're blushing. Makagamit sa CR? Later. Magdungan ta. Kahiyo na kay ko. Okay. But just don't lock the door. Ginawa ko ang sadya ko nasundan. Diyos ko, tabangi ko. Just place your food there. Wala kay kinahanglan, sir. Wana, thank you. You're welcome, sir. Nato na lang ang order, pero pagyapon magawas ng bayan ang ikan sa banyo. Sulong ko siya. Oh. Gilak. Didn't I tell you not to lock the door? Abligo! Open the door! Kaon na yun. Daghan ikog dang pagkaon o. Tanawa o. Gikan dyan ni sa mong giserbisyuhan ni Daisilya nay. Wa makahurot kay. Kaya ba na kas mga dato. Gagmay ram kayo sa mga kaon. Hain si Cecilia. Kuan. Nauhi. Kay kuan. Gigipabilin pa sa mong amo. Nga no. Kay nakauyan tingalis lihok ni Daisilya nay. Kay baw na ka. Kugihan kay itong anak ni mo. Tingali kilang katagag lang trabaho. Connie, Nay, namakak ka. Hain ang akong anak. Si nanay, di man nun mutuon ako, Kanas aba ko namakak ni mo, Nay. Nagpabilin lagi dito si Daisilya. Sagdi lang, maulit na lagi torong taod-taod, Nay. Ipiyaan mo ang akong anak. Dako na magutos Daisilya, good, Nay. Kay bawo naman tumupaulig siya rang usa. Unya, ingon man siya nga. Paunhon ko aron may kauban ka ko na din Si nanay ay ro kong tutukik sa magod anak nay. Di lagi ko mamakak, karon ra. Connie. Joke. Day pauli na, day. Bilhin ka pa. Huwag ibaligya mo, yung lawas na ako. Huwag ikalaidan sa mga babae nga ako nagkawan. You're cheap. Naong kagkwarta. Hinoon, dako na kayo ang 200,000. Magkaparekonsak na ka sa mong hymen. O may sobra ka pa. Enough, aron magka-shopping. Asa ka? Mapauli na ko. Kasi nagingon? Oh. Igdag balik. Oh. Tagbawon ko na akong kugalingon ni mo. Sa? Mamawi ko kung gibayan alam ni mo. Dili na ko. Gusto pa ko. Oh. Stop crying. Ikon mo hila ka sa marang gilugos na ka. Inom-dumi. Naggibaligya mo ang imong lawas na ko. So, you have to serve me hangtod na matagbaw ko nimo. Kinuha ko. Come. Shut! Go! I said go! Nagkaw na sa tagwapa mo sa mga kunahuna. Nagbirahot yung pagbalik na sa kama nga nagbarog diya sa kutubangan nga hubo. Kapaspas niya ang kailis. Nahinanok na si Monique. Katlaw na. Huwag mo sa'yo pa ko sa clinic. Monique, wake up. We have to go. Hey, musayo po niya ako sa clinic. Let's go. I'm too tired. I have to go.
motel. Mapauli ako. Naanak ko na iya. May kwarta na ko alagay mo. Oh, asa mo ko makakyaron makagdan ba ingon sa silong. Pero, ni ami sa 10th floor. Kadugay pa na akong maabot sa ubos kung maglakaw ako. Bahala na. Musakay na lang ko ng elevator. Miss, wait. Going down? Ha? Ground floor? Oo. Ano sana? Ano yun? Alang sa imong luha. Ha? Sige na, nawata. Limpyo na. Wa pa na ako magamit. Diri na sa akong bulsa. Salamat. Miss, okay ka? Um, Gipiyong niya ang iyang mga mata. Kakuapan niya. Kainosente siyang naong nga nagpiyong. Kaninto tikap. Nagsige paghapon og tuo ang iyang mga luha samtang nagpiyong. Miss? May ikatabang ako? Wa. If ever na, don't hesitate to tell me. Wa. I mean, nasahid kong huwag ka makailan ako. Dinhirata na kita. Pero gusto kong masahid ka. Nga andam ko mamati. Salamat. May gawas din siya sa pag-abla sa elevator. Kadali niya may palayo. Gustong tanan ko masahiran ang iyang pangan. Nainteresinon ko niya da. Naluoy ko niya nagtanaw nga nagsigig to ang luha. Niya si Connie makatawag sa sala. Ingon man si nanay. Labing siguro nagpaabot siya na ako. Nay. Cecilia. Nay, nganong di amang kadini matog? Dali, ubanan ka sa kwarto aron makahiga ka og tarong. Nadugay ka sa pagpauli. May nalanganan lang ko, Nay. Dali na. Sa'yo makaayo. Makatog pa ka o balik. Dali na. Agakon ta ka. Nanghubag ang imong mga mata. Nakila ka. Ha? Uwa. Uwa na yoy. Tungod dali kay kuwang ko sa tog. Duka na ba kay ko? Tara sa kwarta na. Dapat natin ka sa pagkikta. Pasado alas 4 pa lang sa kadlawon o magkapaway pa ta. Good morning, ma'am. Pops. Oh, Good morning, Iyo. Sit down. O balik kami sa pagkaon si papa mo. Dili na. Mga pira ko. That's not good. You're a doctor. Nasayod ka gid ni anak. Ang pamahaw ang labing mahinungdanong kaon sa tibok adlaw. Dili mahimong mga pika lang. And besides, kadlawon ka na nauli, matod pa sa katabang. Ug niya, sayo ka na sa mga mugikan. Mag-alas 8 na, ma'am. Ug may appointment ko sa alas 9. So, I have to go. Doktor ka, magpaabot sila. Dili maayo magpapaabot og tao, mami. Pops, dili ba nga schedule ka man sa imong cardio karon? Yes. Hobanante ka. Di na ginahanglan. I can still manage. Sa pagtuo mo na ako, tiguang. Sige. Okay, mauna na ko. And remember, alas 11 sa buntag ang iyong appointment with Doc Ong. Muna na ko, ha? I'm feeling good. Still, kinahanglan ka mo pakita sa imong doktor. Safety is always better than cure. Alas na yung naman ka Pinoy kiak. Namiyas akong katug, uy. Kone, pamahaw na.
Si Cecilia, Nay, nauli na? Kumusta man siya, Nay? O sa man siya oras na nauli? O sa iyang sulti, Nay? Okay ko na siya uban sa iyang laki? Oh, unsa? Laki? Kinsang lalaki, ha? Tuan, Nay. Kinsang lalaki ang imong kipasabot ko ni. Lalaki ba? Ang amo na kong laki, good. Among laki. Matod mo nga babae ang imong amo. Ha? Ingon ko, Nay? Ay, oh. Ang paradise amo na akong babae, ang lalaki. Nagangguwang ang amo ni mong babae. Mao ka na imong giingon. Ha? Ingon ko gahapon? Limtanon na nagod na ako, Nay. Duha man na sila ka man nagsuon, good, Nay. Ang usa mo ay minyo. Ang usa mo ay dagang guwang. May kitaguan ba mo na ako, Cody? Ha? Wa, Nay, uy. Unsa may mataguan ni Daisilya? Wa, uy. Nay. Anak, nakalugaw na ko, dali. Pamahaw na. Ita, lugaw gahapon. Lugaw lang gahapon karon. Puula na, Nay, uy. Kun, Day, mailisan na gani nimo ang imong checky ba? Mamalitag daghang bugas, ha? Og daghang sudan. Kani mga lami. Og unya, makapadoktor pa gid na kanay. Dako gud nagnakita si Daisilya gabi uban atong bapong laki good. Di ba, Day? Connie. Dahil ang cheque gabi day, oh, nga akong gidawat. Ikaw na kupot ini, oh, dara, oh. 200,000 pesos nga malabo. Oh, 200,000. Kadako ni anang maong kantidad. Diin ninyo ka na makuha. Diin mo ni anang maong kantidad, Cecilia. Nay. Kinig yung baba, Samo lagi ng amo nga laki, Nay. Advance na mo, balik ko sa katuig. Gay pa-advance sa amo namong laki, Nay. Aw, siya di ay, si Cecilia di ay, gay pa-advance siya. Why, si bisan kinsang amo nga mo pa-advance ninyong ingon ni Ana kadako nga kantidad. Diin mo ni Ana. Sulti ikoste doon, Cecilia. Nay. Dakong sa ang pagpamakak, anak. Kanunay ko ka nang gitudlo kanino. Yay! Nay. Wa man ay ko makauli sa amo, uy. Nabalakan na juturon ako si mama da. Mupauli sa ko, Day, ha? Nay, ato na ko. Diha na mo, ha? Diha sa na ni mo, oh. Bye-bye, Nay! Tug-ani ko tinuod, Cecilia. Diin mo ka nang maong kantidad. Nay. Ayoko kinang kihimo mong puhunan ng imong lawas, anak. Nay. Tumag ako. Cecilia, nga naman. Alam ni mo, Nay. Dili. Imo mong puhunan ng imong kaugalingon alang nako. Gisakripisyo mo ang imong kaumaod alang nako. Diyos ko! Napasalo ako. Cecilia, ako ang pasilua, anak. Tungod sa atong kalisunan, nabuhat mo ang niliakang buhato. Pasaylo ako nga wa ko'y nahimo alang nimo. Wa ko mahatag kanimo ang kahamukaway sa kinapon. Pasaylo ako, anak. Nay. Ako ang hinungdan ni ining tanan. Ako. Dili, Nay. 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 Ako dukan. Ako dukan. Nay. Nay. Masuko kiron sa tanan ni siya. Kinakita nga di makapugong sinungdan. Mupahawa na ko din sa hospital. Mupaulit na ko. Tabang! Tabang! Tabang po! Tabang to! Day! Day! Oh! Connie! Ano sa dito po? Connie, tabagin ko. Si nanay na sa ospital si nanay. Ospital sa sige. Doon sa ospital. Tana. Kansam na si nanay. Hindi ko magkadaog. Mangayo ko tabang. Matawag kong taxi.
Nay, pagbata. Pasilo ako, Nay. Pasilo ako. Nay, ayaw mo ang imong mga mata, Nay. Nay! Mas mainang nahuman ko sa'yo karon sa akong mga pasyente sa klinik aron makahimo na ko sa akong rounds din sa ospital. Doc, nanang imong amahan? Hi, Pops! Hello, Eho. You know nga, dili ko na kinikinahanglan pa. I'm good. I know you're good, but you have to have a regular checkup. Busata na. Ubanan ta ka sa klinik ni Doc Ong. Huwag ko nakitang irregularity ka ron sa inyong vitals. Oh, I told you. Mas lagsit pa ko sa kapaw. So, thank you, Doc Ong. Paging Dr. Ong, please proceed to the emergency room. Murag doon na ka-emergency, classmate. Oh, well, excuse me guys. May nagkinanglan sa akong serbisyo. Just keep taking your meds, Sir Alvarez. Okay, Doc. Salamat. So, doon nga natagawa sa imong klinik. Nay! Nay! Excuse me. Nay! Excuse me, dili ko na Nay! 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 Punto na. Doon nga lang tag-lunch, Pops. Okay. Oh, ganun mihunong ka. Are you okay, Pops? Wow. Mura lang oga. Ambot. Huwag ko makasabot. Kalit lang nga. Hindi ko sugang kuba sa kundugan. Unsa? Oh. Siya ka to babae nga. Ikadungan ko dito sa elevator na nakilak. Nakaila ka sa mga babae? Not exactly. Pero, may mo bang turon ko na siya makadjat, Pops? Ganun dili. Dali ko lang na kaniya. Nakuryoso na hinoon ko. Kapil na. Let's go. Day, maluwas na lagi si nanay ni mo. Uy, ay nagkilak pa. Nadlog ko, Connie. Nadlog ko. Saan naman lang ko na. Yes. Ikaduha niya gayon nga nakita tika. Nagila ka na sab. Here, dawata. Ano? Kung matay gayon nga magkita ta makila ka. Murag marut nga kumpanyo nimo. Day, may kaila di kang doktor nga kwapo. Sige na. Dawata na. Ayaw niya. Salamat. I insist. Or else, ako yung mupahid sa iyong mga luha. Ka-cute. Iha. Mahimo bang mangutana kung unsay hitabo? Ako na lito bag, sir. Giatake bitaw yung nanay. Mao ba? Dugay naman ko nang masakiton sa kasing-kasing si Nanay Alicia niya, good. Dugay nag-ingon ang doktor niya sa unang operahan siya. Unya kayo, wa man nagikwarta mo. Wa ka pa operahi. Miso to. Day, nigawas ng doktor, Day. Dok, si nanay. Kumusta si nanay? I'm sorry. Gibuhatan na mo ang tanan pero I'm sorry. Wa na niya makaya. Hindi ko maipabiyaan ni nanay. Nay! Nay! Nanay Alicia! Nay! Nay, pagbata! Dili ba mong mawa ka? Dili ka di mo ba mong biyaan? Hindi ano, may kwartan ako. May ikaw pa operahan ako si mo kasing-kasing, Nay. Pagbata, ayaw kang biyae. Nay! Nay! Nay, Alicia! Nay, nagibiyaan mo ko ni mo. Nay! Nay! Alicia? Mo na yung nanay. Alicia?
Diyos ko. Ikaw yun kini. Alicia. Dugay panahon nga, ipangita ko ikaw. Kung karon, Alicia. Nagailang ka ni nanay. Paps, sila si Alicia? Ang imong suod nga higala? Wa mabalik siyang opisina si Conrado. Sukad sa pagbiya ni ini kaganinang buntag, matud pa sa iyang sekretarya. Makapila na kung makapanawag niya siyang cellphone ug wa gyud niya tubaga. Is he in a meeting? Pero matud siyang sekretarya nga moadto kuno siya sa iyang doktor ug mobalik ra siyang opisina afterwards. Pero nga nang wa man siya mabalik dito. Ug nga nang wa pa man siya mauli hangtod ning mga orasan. Napahimutang na sa nanay nimo. Ay nagkabala ka sa bayranan din sa punerarya. Everything is settled already. Naginusara na lang ko. I'm sorry. Kung nakitaan ko lang unta siya dayon, natabangan ko unta siya. Ikaw di ang giingon ni nanay nga suod niya hinala. Ikaw di ang si Conrado. Oh, ako iya. Ug sobra na sa 5 ka dekada nga gipangita ko ang imong inahan. Nagkabuwag mi kaniadto tungod sa usa ka panghitabo. Igayon na ni nato. Muambag ta na yung truck nga atong isakyan aron nga makasibatan ni mga salbahis sa sindikato. Mahadlok ko. Koptan ka. Magdungan tagambak. Inigliko ang iskina. Kung minor man ang iskinan, busa maghigay yung tagambak. Busa pangandam. Doon na ka. Hoy! Sabay niyo kisigilan ng bungong-bungong ya! Doon na ka. Sige na, kuputan ako. Dali na. Mga ambak na ta. Dali! Hoy! Alicia! Palikot na ka! Palitaon na ka! Isaan ko ka na! Alicia! Sa among panagbuwag, nanikamot ko. Gisudlan ko ang bisan unsang trabaho. Hangtod nga, nakaamo ko og mga mayong tao. Gitabangan ko nila nga magkapadayon sa akong pagtuon samtang nagtrabaho ko ubos nila. Hangtod nga nakatapos ko sa akong magtuon. Apan, sud niya itong panahuna, wa sa akong hunahuna si Alicia. Padayon ko siyang ipangita. Giadto ko siya sa among hideout sa unapan. Wa na sila dito. Matod ni nanay. Dugay ko na siya kaniadto sa Manila. O idara na nga, nakabalik din sa Sugbo. O din niya gikailang akong amahan. Pero lakip si tatay, wala ko mailhi. Kadihang na maplo si nanay na ako. Wala ko na kinipakita niya. Oh, mao di ay. Wa ko gyud siya makita din bisan giunsa nako sa pagpaningkamot. Gidade siya sa mga sindikato sa Manila. Kaluoy sa nahimong kinabuhi sa suod na kong higala. Gidada ko sa akong konsensya ang wa na mo pagkita pag-usap. Tungod kay gisaaran ko siya kaniadto nga balikon o pangitaon. Misaan ko niya kaniadto nga ako na'y bahala niya apan. Wa ko'y nahimo alang niya. Sir, Kung unsa may akong naabot karon, kana tungod sa imong inahan iya. Gipaningkamutan kong mulampos tungod ni Alicia. Apan buhay na. Nga nakita ko siya pag-usap. Patay na siya.
Pops. My goodness, Conrado. Dili ka pagikan. Ganun karon ka lang na uli. I'm tired. Gusto kong mubanguhay, Jessica. Oh, ingon lang ni Ana. Palikdan ko ni mo humanta ka paabot ha? Unsa na orasa? Ma'am, Utro ka sab. Nag-uban ay mo sa imong amahan. O wa ka gyud makatawag nako. Wa ka usab mutubag sa akong mga tawag. ma'am, I'm sorry. Nabisi ko. Too busy? Nabisi me. Busy? Nga bisa sa pagtubag sa imong cellphone, dili ka makahimo. I'm sorry. Idiin ba ka mong amahan ug anak? Gipahimutang na mo ang suot niya higala. What? It's a long story, mami. O gusto na sa kumapahuay. Good night, ma'am. Oh. Suod niyang higala. Hey, Jude! Si kinsa siya mga higala ang namatay? Si Alicia. Si Alicia? Oh. Kinsa? Oh. Alicia? Si Alicia? Ang iyang higala nga dugay na niyang ipangita. Oh my. She's dead. Oh. Ah. Finally. Nahuman na ang imong pagpakapuang ug pangita sa maong babae, Conrado. Mawa na sa hingpit ang babae nga nahimo kong karibal sa imong kasing-kasing ug atensyon. Finally, itubag ka na sa kong tawag, pre. How is it uban sa mga babae, ha? Was it good? Tell me, bro. Di na ko gusto mag-isot sa mong babae nga, bot di mo gikan ko ha. Nag-usik rin siya sa kong kwarta. Don't tell me nga, waka ma-enjoy ba niya? Man, she's like an angel. Lahi ang kinusinti siya dating. Ang iyang naong, matamayra kayo. Murag makumot ra nimo. Yang ilo nga, taluitiw kayo. Nya, ang mga mata nga murag kanunay na payong. Ug ang yang simod, sus, cute kis tanan. Lami kayong paakong pirmi. Ang saan mo pagkikalimot sa mga panagway, ha? I can't even recall kung ano siya ang dagway. Kung ikakita ko siya pag-usab, di na ko hinugdom pa niya. Ay, kung ingna, nagpahong ka sa tanang suga while you're having sex. Wa, So, nagpiyong ka the whole time? no. Then, di saan mo pagkikalimot niya, ha? Di na ko interesado niya. Just enough. Aron di siya mo register sa kung una-una. What? You're unbelievable. I have to go, Roy. May meeting pa ko. Okay, bro. Oh, wait. Bro, nakuha mo ni ba yung number? Interesado ko sa mga babae. Kaya kung sa'yo mo na siyang kikalimtan, ako, dili ko malakalimot siyang panagboy, bro. O dili ko masubot nga dili usab siya makama. Unsa? Day, mga untali. Daghan nagmakaon, uy. Daghan kay gipada nga mga snack sila sa Sir Condado. Hasta sab si Doc. Kagwapo ni Doc. Uy, macho pa yun. Murag tanaw na ako, day, no? Murag nakagusto lagi na si Doc ni mo, ay. Connie, Nga naman, imposible. Gwapa gud ka. Nindot kag parog. Kung tarungon lang kag sulob og sinina, ang makakita nimo magtuog yun nga anak kag dato. Kay mimis ka man kay panit. Puti pa yun. Unya slim. Og ang imong buhok, murag di pa parlor kanunay. Tulid ka ayog natural nga blondie. Di kamir ka imong tatay, day? ambot. O hinoon. Gwapa man sa dinon si Nanay Alicia. Samot pa tingalis batanon pa siya, no? Hi. Hi, Doc! Nga nasa lagi ka. Wakay pasyente, Doc? Ha? Bakante na ko. Oh, sige na kang bakante, Doc, no? Eh, sige man kang naadin, Ha? Cecil, di kaon nga na? May akong pagkaon. Ato sawan. Busog ko. Ay, to, Doc. Wato na ikaw taon, Doc. Ganihara kong nagsigig agdana niya. Di yun mo kaon. Dato na lagi. May daguok na nga kung tiyan. Nagkarambulan na.
Excuse na ninyo day ha, Dok. Ikaw ni bahala na ako, amiga, Dok. Si Ars ako. Dako na kayo magnatapang namo ni nanay. Salamat ha. Masa bang tabang na? Isipon kong utang kabubuton kini inyong gibuhat alang sa akong inahan, Jude. Sa umaabot, makabayad na gihapon ko nimo og sa imong amahan. Maybe. But, huwag ko makinalan sa iyong bayad. Busa matagog ka dato kung imo ka kong bayaran ng kwarta. Tama na. Nakabayad na ka. Ha? Igo ng bayad ang iyong pahiyong. May hugaw pang akong naong. Nganong ginutukan ko nimo? No. Walang. Nindot lang tanaw ng imong naong. Usa mo kagagwapa ko ang magpahiyong. Oh. You're blushing. Ha? Jude, nganong gikuptan nimo ang akong naong? Kining naong nga. Dili angay patudan og luha. Jude. Cecilia. Jude, ang imong naong. Can I... Ang imong cellphone. Sorry. Excuse me. Kahumok sa iyang pahad kami kupod sa akong naong. Mas humok pa sa akong pahad nga babae ko. Nauhaw na hinuon ko ngayang kitutukan ng maayo. O hinay niyang gipaduol ang iyang naong na ako. Kigulbaan na hinuon ko. Kay magisod ko sa paglingyo, sa pagkupot niya na ako. Pilagad lang na itong makita. Hain ka ba? Niya ako sa kong clinic. I'm busy right now, Monique. Liar. Ano? Ni ako sa imong klinik. Ugwa ka din eh. Hain ka? I'm really busy right now, Monique. May giasikaso ko. Unsa? Ni ako sa operating room. Sweetheart, you're never a good liar. Kung naka sa operating room, how come? Nga nakatubag ka sa akong tawag. Oh. Hain ka kay anhaon ta ka. Huh? I'm sorry, Monique, but I can tell you. Bye. No, don't hang up. Hello, baby. Oh, shit. Human ka na mabiyai sa hotel? Nga natok? Karon tulog ka adlaw ka nang wang pagkita na ko? Oh, damn you, Jude. Gusto ko masahid ko noon sige kabisihan niya. Nga nung kinahanglang mamakak ka na ako. I'm sorry, Monique. Pero dili mahimong masayod ka kung hain ko. Kadul na sa mong naong kaganina ni Cecilia. Ganito tutukan si naong. Pero dili ko pulaan nga magsiigtan ako nini. Balikon ko sa siyang gilingkuran. Katapos ang gabi na karon sa imong hayang, Alicia. Human na sa pila ka tuig kung pangita nimo. Karon niya nakita ta na ka. Apan uwahin na. Pasaylo ako, Alicia. Wa ko matuman ang akong saad kanimo kaniadto. Sa mga batanon pa kita. Gusto kong isulti nimo karon ang wa ko masulti nimo kaniadto. Nga bisan nagkalagyo ta og dugayng panahon. Wa ka mawa sa akong kasing-kasing, Alicia. Mahal ta ka. O padayong magmahal nimo. Bisan kung wa ka na. Nahinumdum pa ko sa imong paghila ka ni Antong nga
Dili ko musugot nga mamahimo mong maguwang. Wa ka lang masayod sa hinungdan. Tungod kay batanon pagkayo kita ni antong higayuna. Ug ipaabot ko unda. Moabot ta sa hustong edad. Ang sultihan ka sa matuod kong pagpati. Apan wa ka na itugot sa kigayunan. Milagyo ta sa sitwasyon. Apan wa mo tugot ang Ginoo. Nga hingpit kong kalimtan nga kung saan kanimo. O karon, wa man ko makatabang nimo. Apan ipaniguro ko nga katabangan ko ang imong anak. Buhaton ko ang tanan aron katagan ko siya ug maayong kinabuhi. Saan ko kana kanimo, Alicia? Hawason ko sa kalisod ang imong anak. Let's go, John. Ulaw sa bata sa simbahan, Paps? Dili. Muadto na ta sa punerarya. Okay. Wait! Mami? Jessica. May hinungdanon ning tambungan si Jude. I know. And I'm coming with you. Unsa? Day, ganda sila si Sir Conrado o Doc Juday ay. May kauban na gina silang idara na nga babae. Kagdatong doon ang porma. Lahi doon ang dato tayo no. Bisan ko idara na sosyalan ka apong tabuay. Cecilia? Doc Jude, Iha? I'm sorry. Nalangan mi. Uban ako ang akong asawa, si Jessica. Ma'am, Mahimo bang malili ang imong inahan? sige ma'am. Nakita ka na gyud ka sa katapusan. Ikaw, di ay. Ikaw ang babaeng kanunay gihuna-huna sa akong pana. Bisan sa iyang pagkatuog. It's good to see you there. Sud ni Anang lungon. Huwag ka lang masayod sa kalipay nga akong gipati. Nga nakita na takadiha karon. Karon, huwag na ko'y huna-hunaon pa. Nga mailog mo pa ang akong bana. I'm really glad nga patay ka na. So, padayon sa imong panaw. May your soul rest in peace. Goodbye, Alicia. Nay, ayaw ka malaka, Nay. Kaya na ako pasagdan akong amiga. Kung asa ko, ato sab si Day Cecilia, mag-uban mi kanunay, Nay. Kaya kung di mi mag-uban, naglagyo man mi anak. Wa mi mag-uban. Padayon sa mong panaw, Nay. Saon ko sa pagdawat gawa na ka, Nay. Saon ako. Cecilia. Dili ko na makita si nanay. Shh. Ikaw na. Ganina lang natabunan ng iyang lubog. Dili pa pa mamiya din hin. Let's go ahead, brother. Jude, kung magpabilin pa manggani sila din hin. Iha? Let's go. Dinilangon ako, sir. Oo, kung mau ka na. Pabuton ka na mo. Conrado, ikapoy na kong barug. Misuol ng akong arthritis.
Magpauli ko na, Jessica. Ah. Pabuton ko si Cecilia. Muban siya na ako sa pagpauli ko sa atong panimay. Unsa?